Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, tudloi ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Lingi ay mong tupad ing nagusto kang tudluan sa Ginoo. Kinsay gusto nimong motudlo nimo pag-atiman anang imong naong, ang Ginoo o ang parlor? Ha? Nda. Kinsay gusto nimong motudlo nimo unsaon pag atiman ang imong anak, ang Ginoo o ang imong isig katao? Kinsay gusto nimong motudlo unsaon pag-atiman ang imong yuta, ang Ginoo o ang balaod sa tao? Kinsay gusto nimong motudlo nimo pag-atiman aning mga kriminal o kaning mga adik, kaning mga kawatan? Kinsay gusto nimong motudlo nimo, ang Ginoo o ang balaod sa tao? Kana may nang i-check nato kay ang dalan sa Ginoo maoy iyang itudlo nato. Iya tang tudloan pagsubay siyang dalan. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakan-on ninyo ang mga gigutom ug hatagan ang mga kabos sa ilang gikinahanglan, mosidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Sunan kana hastang atong kangitngit muhayag. Tanawan ng tao nga muatiman sa mga kabos, muatiman sa mga dinaog-daog, unsa man na sila naong, ngit-ngit o hayag? Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, unsa man nagnaong, ngit-ngit o hayag? Kambaw man dahi mo. Kanang ginikanan nga magsigig yaw-yaw sa mga anak sa yupas buntag, maupay pagmatag, yaw-yaw na unsa man nagnaong, ngit-ngit o hayag? Sus, murag yapog alas 12 gabi ang naong ana, no? Bisag sidlak na kaing adlaw, mo na ang mga anak mo bukot ug maayos habol, di na gyud maminaw. Ana kay ngit-ngit pa, kay niduol ang kangit-ngit. Tudluan ko kamo kanunay, tultulan ko kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagan kamo kabaskog sa lawas. Mao ni ang mga saad sa Ginoo kun mosubay ta sa iyang dalan. Ug unsa man kining maong dalan, ang dalan sa paghigugma sa mga makasasala. Mao na siya. Mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo, niingon siya, mianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Gi kaduhang lingi sa imong tupad. Ing naon sa man ka, matarong o makasasala? Ingna. Da. Ingna. Kay usahay ra ba kusog kay ta nga magpakaron ingnon ba? Naaga ni tay makit-an nga manuyupay, ato dayong kasab-an, ato dayong libakon, ato dayong isalikway tungod kay makasasala, kay nagsigig suyop. Nya ikaw ba? Wa sa ka magsigig suyop anang huna-huna nga dautan. Wa ka magsigig suyop anang mga pangandoy nga kalibutanon nga gusto yung madato, bahala nagmanikas, basta madato lang. Wa ka maadik anang naan imong paghigugma anang gahom nga di jud ka ganahang pulihan dias imong posisyon sa katilingban o kaha sa simbahan. Di gyud kagani gustong pulihan diha nang imong lingkuranan sa simbahan, kay imo ginang lingkuranan kada misa. Na nyag ingnon kas asirit diri lingkod sa tili mo na akong lingkuranan.
Imog yung pairugon katong nilingkod, mga irog dia kay ako ng lingkuranan. Oh, daghan kayong adik na to, ana. No? Pero unsa may nindot nga addiction, kanang maadik kas paghigugmas mga makasasala, mao ginay number 1. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Lingi ba? Hindi mo lingi, wanay ayo ha. Ing na sugod karon ato nang higugmaon ang mga kawatan. Sige na. Sige ba? Ing na ato na ron higugmaon ang mga kawatan. Ato nang higugmaon ang mga kanang mga sigag mata, unya ni kagot ang ipon. Ato nang higugmaon ang mga tapulan. Ano? So mo ginay una aron mo sidlak ta. Ing kapader mag-anad na sila. Magsige na lang na sila pakasa. Dili oy. Tanawa si Levi nga gitawag og public sinner. Tanawa. Sa dihang gitawag siya ni Hesus o gikuyugan siya ni Hesus, unsa may nahitabo? Iya sang giimbitar ang laing mga makasasala, nagparty sila. Naghikay sila, kuyog ni Hesus. Purting reklamos mga Parisiyo. Ang mga Parisiyo mo'y nagtanaw silang kaugalingon nga mga tarong kuno sila. Mga wa sila'y sala. Nagtuman sila sa sugo os Ginoo. Wa sila magsupak-supak kuno. Pero unsay gibati nila, naglagot sila ni Hesus og sa iyang mga tinunan nganong nakigsalo aning mga makasasala. Be ikaw asawa, makita nimo nga ang imong bana nakigkuyog sa prostitute, maglagot ka dili? Ha? Tubag? Oh, animal ka. Og ingnon di kas imong bana, dai ako lang gi-translate into actual action ang giingon ni Hesus, akong gihigugma ang mga makasasala. Siya nga nung imong itong giagbayan, aron maka-feel siya nga gibalyo ang iyang kinabuhi. Nindotan. Di ka mo congratulate sa imong bana. Congratulations dong ha, kay imog yung gipaambit ang imong kabuutan, isip bana, ngadto aning atong silingan nga prostitute. Ngano man si Kristo, wa di makigkuyog sa mga prostitute. Nakigkuyog wa? Kusga? Kuyog, oy. Unya, ang imong bana, ni kuyog prostitute, ngano masuko man ka? Nga iya ramang gipuy-an ang kinabuhi nga Diyos nun. Wa mo kumuingon nga nakig-check-in og hotel, lahi na sana siya. Importante nakigkuyog, nakig-amigo. Oh, di ba? Nya kamo sang mga bana, ang imong asawa magsigig angkas anang nagdrive og habal-habal nga adik kay ignaong. Nya mao pag mo hatod kuha sa imong asawa kay maestra man imong asawa dito sa bukid na hatod kuha. Nya mo ginayang pilion nya ikaw ignore ka sa imong asawa ay lakog ihatod dong kay naaman si Brad mga anak. Asaman masoko ka isip bana. Kay ikaw tarong man ka. Kadto adik man to, mo isakyan sa imong asawa nya moingon sa imong asawa, ako lang nang gituyo dong ba para maka-feel ng atong adik nga silingan nga gibalyo nako siya. Na, unsa may isulti nimo isip bana? Congratulations dai. Kay liwat yung kas Ginoo. Ana nya pagdangtag mga 3 ka buwan nagluspad ng imong asawa na ngano luspad man kaday ana mo na dito gitukhang di ay nya masuko ka dili ha ayaw kasuko ing nga nga duha na sila ang akong angay higugmaon, ang sigag mata o kining nang luspad. Oh, di ba? Kay ikaw ba na, ikaw naman sa imo act as Christ. Unya unsa may gibuhat ni Kristo, gihigugma ang mga makasasala. Yang imong asawa nagpakasa man ani kuyog aning sige kagot ang ipon. Higugma gyapon silang duha. Giling nga imong tupad na sugot ka ng pamagiha. Ngano man di ay kinsa may katapusang gihigugma ni Hesus nga bisag gipugnan pa siya nila ni Pedro og mga kauban, iya gyung giadto ang mga taong nagdumot niya
ang mga pangulong pari, ang mga pangulos, mga Hudiyo, mo iyang giadto. Pag adto niya sa Jerusalem, naglakaw sila gikas Galilea padong sa Jerusalem, gibabagan si Jesus sa mga taong nagmahal niya. Ayaw pag adto kay patyon ka didto, ningon des Jesus, mauni ang tuyo sa akong pag-anhi. Hasta ganis Peter, gidaha siya nga disdaplin, Lord, di ko gustong mahitabo na nimo, muli kay taana. Ingon dayon si kanaganing Jesus, pahawa Satanas, babag ka sa akong dalan. Oh, di na mo isaktong buhaton. Da, ilong lagi mo. Ayaw, mahal nagmamatay. Ana. Sige kani, gaan raman gini. Kinsa ninyo dinhi ang naadik nagpalit og slot. Asa kamot? Kanang sige yung palit ba? Wa kayo ni Isay. O na siya. Lain sa na siya nga nindot nga adiksyon. Ang unang adiksyon nga nindot, ang paghigugmas makasasala. Ang sunod, ang pagpaambit sa atong bahandi ngadto sa simbahan, ngadto sa nanginahanglan nga simbahan. Ang simbahan manggod mao ang katawhan. Nya kining katawhan, manginahanglan ni sila og venue. Venue ba? Aron magkatipon. Og mauna ang lugar nga simbahanan. Muna kita, mamaligya tag slot. Una, ang pagtabang sa simbahan nga nanginahanglan. Nginahanglag bugas, nginahanglag kaning ni ang mga activities, nanginahanglan og formisyon. Unya kay og tipono nato sila, nya way atop, wa tay lugar, lisod man sad, way kapuy-an. Kay sugo mo sa nas Ginoo nga tagaag balay ang way balay. Nya kita dinhi wala pa man tay klarong kumbento, mo nang nagtukod tag kumbento. Nya nakauyon ba mo wa? Nya mutabang mugbayad anang bayron non rong porting daghana o dili? Very good, no? Thanks be to God. Gisugda na natog demolis ang balay des atubangas kumbinto na hapit na mahuman. Nya pasalamat sa tag-iya ang mga balaya, anang balaya nga mingtugot. Lisod biya kayo, no? Anaos bakho ba? Nya mga lusnag na 14 taon nimo atong tukod. Nya karon nga pilo-pilo na ang mga bongbong, ang mga nangalusnag na ang mga simintong bongbong, nangawagtang ng mga trasis, nag-anam nagkahilis ang balay. Kanang maong aksyon sa tagbalay nga naghimo ana sila sa kape o si Brad Titing Pipito, maunay aksyon na andam ko mo give up sa akong kaugalingon nga gipuy-an aron manindot ang simbahan o ang simbahanan. Nindot kay na, portig yung nindota. Di na kabayran og sapi. Mosugot ba kang demolition imong balay? Sugot dili. Ingka if the price is right. Ay gyud ingna. Di gina. Kun wa jud kay kasing-kasing nga kanang manggihatagon, wa kay kasing-kasing nga matinabangon, muingon gyud ka bahala mo diha pag antos mo anang iyong kuan, di ko na ibaligya, di ko na ihatag. Kadaghan dinhi nga bisag paliton pas gobyerno, di gyud paagiag karsada ang ilang yuta, bisag bayran pa, di gyud mosugot kay ako nang yuta, ako nang tanom. Ana no? Usa na kanang tibuok nimong balay porting dakua, imong ipaguba aron lang monindot ang simbahanan o ang simbahan. Porte anang dakuang paglangkat sa imong kaugalingon ay. Nya maghasol-hasol na sa kaghimog balay, balhin og balay, hakot anang imong mga butang. Pairugon lagi imong lingkuranan, di man gyud mo mosugot unsa nakagpabalhinon mong puyo. Una nga, thanks be to God niining mga tao nga heroic ang ilang gihatag na panigingnan. Nya sa nitabang sa nato dinhi, nasa niingon nga, bibya nimo pader, igpapalit
man unta tunamog sakyanan sa akong pamilya. Nya pagkadungog namo nga nagkinahanglan ka, akong giingnan akong asawa, pwede bag ato lang sa ning ikuan, ay lang sa anang sakay, ay bagong sakyanan, kay total, naam sa tay sakyanan, ingon sa kunong asawa, ay may magmaunay akong gipangandoy nga, nanaman ay daghang sakyanan, ya, anong magbago-bago man ta, ihatag ko sana nga ito, ipagamit sa nga itong Padersiano simbahan. Stang simpula, no? Kamu ipapalit ninyong sakyanan, inyong ipalit inig slot, sugot mo ana, dili. Uy. Nda, tutok lagi mo. Muna, atong pakpakan kining mga tawhana, no? Salamat kayo. Praise the Lord. Og nagsubay sila sa dalan sa Ginoo, dalan sa kabalaan. Kana bang wa kayo mahigugma sa mga butang, sa mga dungog, sa mga gahom aning kalibutan na mas gihigugma nila ang Ginoo diha sa simbahan o sa katawhan nga nagkatigom diha sa simbahan. Kining mga tawhana magpunga-punga ni sila dawat sa mga grasya gikas Ginoo. Una kining namalit na tog mga slots, magpunga-punga sa ni sila dawat. Pero gamay imong ihatag, gamay sad ang mugabalik nimo. Kung pisikra ang mubalik nimo, unsa man? To. Di ba? Kung ang imong gihatag pisik, ang mubalik nimo to, dako-dako gyapos pisik. To man. Kung ang imong gihatag to, unsa may mubalik nimo? Mga to. Ano? Kung ang imong ihatag kana gyung gaagas ng imong grasya, imong ipaambit, ang moabalik nimo baha sa grasya. Ana man ang Ginoo, pirmi man gina niyang pasubrahan. 100-fold man gina minimum. Nang magpunga-punga gyud, mahibong na gud ni nagoy nagsigig tabang nato dinhi, nahibong siya. Sigig expand ang iyang business, sigig expand, sige pag siya tukod og mga buildings, ngawa siya mo utang. Sige lang abot ang kwarta, dako na kay iyang buildings nga natukod para sa ilang business. Why loan? Adi mo to? Di man to gikan, isa ambot lang, basta mga putra man na. Baka ni mamaligyag siya po ng tawana, kung nahuna ba? O baka ni maligyag siya po. Abot raman sa ilang paningkamot. Muna, congratulations sa namalit na tog slot. So, i-update lang tamo gamay ang atong SBF DAG para ibayad nato aning atong kumbinto na natayhalin nga 11,000 og duha ka slots. Ana apay 48,998 ka slots nga tag 500 pesos per slot nga available. Nya sa ato sang special slot karon para ni sa atong Holy Week or Lenten season nga celebration og sa atong Fiesta celebration kining Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS, tag 200 pesos per slot ang atong halin as of yesterday. 307 na ka-slots na apay 29,693 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Padayon lang kitag palit kay kining atong DCHS hangtod ni sa Abril 13. Nya kini sang atong SBF DAG ato sa dutang gitarget nga month of April kay simpre paspas na kayrong trabaho sa atong mga contractors unya aron mahuman kining atong kumbento or mahuman-human gid unta nga mablessingan karong Abril 12 atong target. So daghan na gyung panginahanglan. Unya padayon sa tang midawat og investment slot katong atong DSAP, atong gipadayon ang pagdawat na natay total nga 162 ka DSAP nga slots nga nadawat nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. So ato nang nabayran ang kanadihang yuta o niya kanang
nanginahanglan pata para sa mga pagpreparar sa pagtukod aning atong gidamgo nga project nga Columbari nga tukoro na to diha, daghan pa man kayong agi ang process niya. Ato naman ang gihimong cooperative, finishing touches na sad ang atong estado for registration. Hopefully few days from now, hinaot pa unta, makadawat na ta sa atong license or sa registration sa atong cooperative. Kining tanan ato ning gihimo para sa simbahan. So ato sang pakpakan ang nag-invest sa atong DISAP. Salamat kayo. Nyag naa pa mo dihay gustong i-invest, dad-a lang na dinhi, i-arrange lang sa atong secretaries, sila si Remy, si Idna or si Sister Nara, or ang atong finance head Brad Luloy, Bernardo Jacobi. I-arrange lang ang inyong mga investment para ma-process dayon. Pero inigabot na sa saktong amount, ato na ning ihunong. Labi na gyud kon magsugod na ta sa atong pagpamaligya sa atong Columbari. Pero muagi patagdaghang mga legal requirements nga atong agian og spiritual requirements. Salamat kay ninyong tanan, kay kini mao ni ang translation nato sa pag-ingon ni Kristo. Wala ako muanhi para pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron sila maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkadaghang nakaamgo sa kamatuoran tungod aning atong gibuhat. Naay ning duol nako nga pamilya nga wa pagid sila makasal. Purti na yung dugaya nilang wa makasal. Pero sige sila palit og slot. Nadugay, nakuan gyud, na-convince gyud kay ang bana may gahi. Ang bana nakaamgo gyud nga asa man din nako dadon ang akong asawa padong sa impierno o padong sa langit. Nya di man makapalangit ning civil marriage, ako ning dadon sa altar sa kabinyoon. Sina kanang tag 30 years, napayusat 32 years, nagpakasal na to dinhi, gikasal na to. Simple nga kasal. Nya lipay kay sila nga at the end nahimo na gid silang tinuod nga nagsubay sa dalan padong sa langit. Kana usa na kapag timailhan ba nga natandog ang kasing-kasing. Napay niingon ako, Father, nipalit kog slot kay ang akong papa nagsigig tan-aw sa imong wali diya sa social media, purtig yung lipaya. Nako, maayo di ay. Siya, pero akong papa, Father, pastor sa born again, ako sa born again sad ko, pero palit lang ko nimog slot kay lingaw masad ko nimo. Oh, sige, magpinalitay ta, magkita raw niya atas langit. Anong niya man kong tutukan? Og maghigugmaay na ta, di na ta magdinautay, di na ta magsigi og pinaghutay sa usag-usa, di na ta magtulisukay, matud pa diri sa unang pagbasa, hunungan ng pagsigig panulisok nga ikaw sayop, ako mo'y sakto, og muhunong na taana, higugmaon tas Ginoo. Sige, pag born again diha, ako Katoliko, maghigugmaay tang duha, magtinabangay ta, manabang ta ng mga kabos. Puy ani natong atong doktrina, ay nalang kung ingna nga sayop ning ako, di sa tikaing nung sayop ng imo, hustuho nato ang atong pagbuhat sa angay. Yak sa ngadto-ngadto makaingon ka nga, ganahan ko magkatoliko, diris Katoliko, pero di na mao'y importante. Ang importante, kamaotang mo higugma og mga makasasala, kamaotang mo paubos ug modawat sa atong mga sala, atubangan sa Ginoo, dili atubangan sa tao. Mo nang niingon diri atong tubag sa Salmo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Wa man si Kristo magpakamatay para lang sa mga Katoliko or para lang sa mga Protestante or para sa mga Muslim, para man gid siya sa tanan. Di ba? Para na tong tanan. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon din atika tulisokon. Sige na.
So good karon di na gid ti kaawayon. Oh, ana mo na nindot.